Happy weekend ug welcome sa tanan natong mga higala o mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa Takna sa Pagtuon. Nalipay kami nga makiguban usab kaninyo sa atong lahi na pod nga episode sa first quarter of the year 2018. Ikaduha ta nga Sabado karon ug ang title sa atong leksyon nga pagatunan karon nga semana nagaingon I see, I want, I take. Kining tulo ka mga statements mga kaigsunan, mao ni siya ang tulo ka mga ang-ang ngadto sa kahitumpawakan sa pagka-materialistic. Karon nga semana mga igsoon, mao ni ang material nga atong pagatunan. Pasalamat kita sa Ginoo nga kanunay naghatag kanato og higayon nga magpadayon ang daghan kayo mga panalangin sa milabay nga tuig ug karon nga bagong tuig mga kaigsunan, mas midagaya pa hinuon ang mga panalangin sa Ginoo alang kanatong tanan. Ug tungod niini, kinahanglan masayod kita unsaon pagdumala ang mga panalangin nga gipailig sa Ginoo ngari kanato. Therefore, it is just but timely nga stewardship ang atong pagatunan karon nga quarter. Kuyog nato karon mga kaigsunan sa atong pag-review sa lesson for the week. Si Ma'am Pinky Gulfan ang atong Women's Ministries Director sa South Philippine Union Conference o si Pastor Sigundino Asoy ang atong kinakusgan nga Sabbath School Director din sa South Philippine Union Conference. Ug sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo ug ang iyang giya pinaagi sa pagampo ni Pastor Gingging Asoy. Atong iduko atong ulo, Ginoong Dios, daghang salamat sa mga panalangin among dawat gikan kanimo o giampo namo sa pinasahi nga kini nga panalangin magahatag kinig himaya diha kanimo. Karon Ginoo, amo tun-an kini nga leksyon makahatag kinig dugang kasuod kanamo ug masabtan namo pag-ayo Ginoo kun unsay tuyo sa mga panalangin ning among gipiyal nga ni kanamo. Salamat sa imong paggiya ug pag-uban amo kini pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor Gingging sa binuksan nga pagampo. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga kaigsunan, atong himuon ang atong usual gyud nga talamdan sa atong pag-study. Mao ni ang atong pagpanimbaya sa atong mga higala o mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa. Una sa tanan, gigreet nato ang atong mga kaigsunan dinha sa Tokyo International Adventist Church. Labi na gyud nila ni Brother and Sister Winnie Berago. Lipay kami sa kahimtang sa inyong pagkamatinud-anon o kabibo sa inyong pagsimba dinha sa Japan. Salamat kay sa Ginoo nga nagpadayon ang iyang pagpanalangin kaninyo. Ato sab nga gigreet ng atong higala dinha sa Bayugan City mga kaigsunan in the person of Sir Alejandro Vicariato, kuyog sa iyahang tibuok nga panimalay. Ato ni siyang member sa Executive Committee sa South Philippine Union Conference for the next 5 years. It was very good working with you in the committee, Brother Vicariato. Nangumusta kami kaninyo dinha. Amo sab nga gigreet dinhi sa Pagadian City sa Western Mindanao Conference ang atong mga kaigsunan dinha. And special mention to Brother Roy and Reggie Arquiliano. Si Roy mo ni ato ang technical director dinha sa Hope Radio Western Mindanao nga naa karon sa Tangub City. Happy birthday kanimo Brother Roy. May you have more blessings and more years to come and happiness sa imong kinabuhi. Amo sab gigreet adto ta mga kaigsunan sa Philippine Publishing House ang atong buhatan nga nangandam sa mga katawhan ngadto sa langit, Preparing People for Heaven, PPH. Atong special mention diha kang Kuya Leo o kang Ate Daisy Lagahit. Happy weekend, Happy New Year kaninyo. Ang Ginoo kanunay magpanalangin sa inyong pag-alagad while you are in Caloocan City. Nya ato sab gigreet ang atong mga higala nga naa karon sa Sydney, Australia. Special mention sa tanan natong mga Pilipino nga mga Adventist nga naa dinha. Labi na gyud kang Bubong ug kang Ailo Ibale. Gikan na sila dinhi sa ato sa Pilipinas from Bohol, from Mantikau and Davao, and yet naa sila karon dinhi sa Sydney. We greet you, happy weekend ug happy new year. Mayon na sab sa Long Beach, California. We would like to greet our members nga naa dinha. And special mention labi na gyud kang Uncle Dan Racero. Happy weekend kanimo og sa imong family og sa tibuok church nga imong
na nahimo ka nga member din ha sa Long Beach. O karon ready na ta mga kaigsunan alang sa atong pagtuon sa atong lesson. Unya atong pagbuksan kini pinaagi sa pagbasa sa atong memory text for the week. Atong hangyoon sa gihapon si Ma'am Pinky. Okay, atong makita ang atong binuksang teksto dinhi sa Mateo 13:22 nagaingon, ug ang nahapugas sa kasampinitan kini mao ang kadtong nagapatalinghog sa pulong. Apan ang pag-atiman niini nga kalibutan ug ang limbong sa mga bahandi nagalumos sa pulong ug mahimo siyang dili mabungahon. Wow. Kanindot kayo sa atong memory verse karon nga week, Pastor Gingging. Common kay ni sa makaigsunan kay gikan kini gikuha sa pasumbingay ni Ginoong Hesus ni adtong the sower, katubitong magpupugas, naglabay siya sa iyahang mga binhi sa bisan asa nga mga dapit. Ang uban nabutang didto sa maayo nga yuta nga ready kaayo, gidaro daan, tambok nga yuta, and some of the seeds went to the byways dito sa mga daplins dalan nga mga bato-bato. Gipangligsan to siya sa mga ligid. And other seeds fell into a thorny ground mga kaigsunan. Mao ni ang atong gitanaw karon nga memory verse. And of course, the word sprouted, mitubo kini, migitib, mitubo, pero wa modugay, mura siya og na-overwhelm sa mga sampinit nga milikos palibot niya. Unya wa madugay, nangamatay rasab in taon ang binhi nga miturok. And this is very reflective mga kaigsunan alang sa pulong sa Ginoo sa iyang ebanghelyo nga unta may higayon na nga mugitib diha sa kasing-kasing sa mga katawhan. Pero according to the parable ato maning mahisgutan og tiwas unya mga kaigsunan, wa kabuylo ang mensahe sa Ginoo sa kasing-kasing sa mga tao for certain reasons. And one of this, which is relevant sa atong pagtuon karon nga quarter mga kaigsunan, morning sala sa materialismo ug sala sa pagkahakog. Ato kining sinsilyohon mga igsoon karon sa pagdiscuss. Atong ilabay ang higayon nga ni kang Pastor Gingging, who is also a very well-versed person mga kaigsunan kung maghisgota og stewardship. Pastor Gingging. Mag-isgot di ay ta, nabasa na to ang teksto, Pastor Hesbon, mag-isgot ta og kaning sampiniton nga dapit. Sa ato pa, giprophesied na gyudaan sa Ginoo nga, naagi mga tao nga, dili gid sila mo dawat sa mensahe sa Ginoo. Di ba ang soil diha nga gisgutan, mauman ang kasing-kasing sa tao, di ba? Yeah. Mao man gid na ang basic nga meaning ana. Sa ato pa, naay mga tao nga dili gid sila makalahutay tungod kay ang ilang gipalabi mao ang mga butang nga iyas kalibutan, dili langit nun nga mga butang. Mo na isa akong nasabtan di Ate Pinky unsay mo kadugang. Basta sa ako lang dili gyud makalahutay tungod kay mas labaw man gud ang iyang tinguha sa mga butang nga nias kalibutan kaysa mga butang nga langit nun. Yeah. Ang akong nasabtan na pastor kay tulo man ay ka sitwasyon diin ang kasing-kasing sa tao nga nakadawa sa kamatuoran nga kanang at sa primero na attract siya ba sa ato pa receptive siya sa mensahe. Yeah. Naka-decide siyang mag-alaga, naka-decide siyang magpabautismo. Apan sa diha na siya sa pag-alagad, iyang nadiskubrihan nga konflikto di ay sa mga interes niya sama sa panginabuhi. Sa diha nga mo'y sugutag panginabuhi, moingon siya nga, agoy, ang akong Sabado, di man ko katugutan sa akong employer kay kinahanglang yung mo-duty ko, kay kung di ko mo-duty, mawad ang kong trabaho, unsaon naman na akong pamilya. Di, mao na siya, no? Ang mga pagsulayan ng kalibutana. Mayingon pod ang uban nga, unsaon naman lang na ako ning akong eskwela, nga hapit ako mo graduate, unya, o mag-absin ko, madaot di jud ko ani ka-graduate. So, example lang ni mga kaigsuonan, nga, naabatay, overwhelming ba, magpasulabi ang atong kabalaka sa kalibutan, inay kay maggunaw na ta nga di ta pasagdan sa Ginoo kay nag-una tag pag-alagad kay nabiya giingon sa Ginoo sa Mateo 6:33 nga unahan ninyo pagpangita ang pagkamatarong
no, ang pag-alagad. Aron nga kining tanan nga antong kabalaka igadugang raon niya sa to pa kung nabalaka ta sa Wakol Bantag Kaldero di ta kapasar ang Ginoo ra gyud magpaigo ni ana. Amen. Ako nang ibalik point. at ipings na ako gusto nga masulod ko nang imong gigamit nga Matthew 6:33. Kasagara makigsunan mao man gyud na ang gamito nato nga teksto nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Mao man Yeah, di ba? correct. Pero wala ka bantay makigsunan kung basahon nimo ang verse 32 diha nangingon diha nga wala pa ka nangayo ang Ginoo na hibaw na tanan nimong panginhanglan. Okay. So kung imong basahon ang verse 34 nangingon sa diha, don't worry about tomorrow, for tomorrow has its own worry. Today's trouble is enough for today. So dili na ka mabalaka sa imong ugma kay ngano man ang kabalaka ang ugma do na siya kaugalingong kabalaka. So ang but pasabot niya sa teksto nga Ginoo nakita na niya tanan unaha lang siya. Di ba siya na bahala nimo? Yeah. Ang Correct. problema man god kanang giingon diha sa turning ground mga tunokon nga dapit nga mas mulabaw gyud ang imong kabalaka sa mga butang nga yutan-on kaysa mga butang nga langit nun. Ako ginaibalik kay mao ginay pinakakuan. So Pagsulay ra tigaw, man gud na. mas mawala ka usay mawakas pag-alagad tungod kay unahon man nimo ang butang nga iya sa kalibutan. Wa ta kabalo nga ang kanadayang mga panalangin na atong nadawat matud pa sa atong leksyon magahatag unta na ato nagdugang kasuod ngadto niya nga tag-iya ang butanga. Yeah, that's it. Pero ang ngayan kay nato ning bantayan mga kaigsunan kay basin unya og adto ta mo abot sa another point of the study mga kaigsunan. Tinuod na nga dili ka ang ngayang mabalaka sa ugma. Pero it's quite different sa term nga atong gituwag nga plano alang sa ugma. So it's always good no nga naatay mga plano mga kaigsunan pero ang mga butang nga wa pa mahitabo nga mao'y tugutan nimo nga magulipon nimo og mao'y imuhang gikabalak-an pag-ayo mga kaigsunan gawas nga nakakuha ni sa imong kalipay sa mubo nga kinabuhi dili gyud nimo itambag sa Ginoo. So ang binisaya nining atong bersikulo nindot kayong pagkaganoy mga kaigsunan kining mga kahangawa sa kalibutan ug ang pagkamalipaton sa bahandi deceitfulness of riches. So mag-amping ta mga kaigsunan although it might look like we are in control of our riches mga kaigsunan pero bantayan nato kay basin unya og ang kwarta na mooy ni control sa ato. So nianing mga pipila ka mga talamdan sa atong lesson for the week. Mao mo gining maayo ning pagkahanay mga kaigsunan kay gisulti dinhi ang mga ang paun sa ta mahitong pawak nining gitawag natog materialismo. Una, nakita pa nimo and of course, mas maayo man gining naatay mata nga mga kita. Pero once our eyes are open to the lures of the devil, ang panulay mga kaigsunan, kamaugyod kaayong mangitag pagi. Si iba, takulahaw lamang, nagsuroy-suroy sa dito sa tanaman sa Eden, pero all senses gigamit gyud sa kaway aron matintal niya ang atong unang mga ginikanan. He created, of course, first, the appearance nga ganahan kayo ang tao, kita, ganahan kayo ta, ma-attracta kayo, unya hangtod nga we will get the craving for something nga atong nakita. So naanay wanting side sa ato mga kaigsunan. And finally, when we take action of that, nahug na kita sa laang mga kaigsunan. So we should be careful nga dili ta malaang ninyong mga butanga. So we will have a very good discussion. So pastor, ang pagkahakog doon na siya gitawag og process step by step. Nga dili din kay makayong nga hakog mo ng tawana. Sa ato pa may pagkahakog ko kay kuan man na siya dili ba na dayon kay mga nakra dayon na siya nga action da kaagad. Kun dili mahinahinay nagdevelop sa ato ang utok. Kaning giingon diri mga lakang I see, I want, I take. So primero ana, uy, guwapa man ang bayhana na, mas labaw man na sa kagwapa sa kong asawa, mao na dayon. Okay. So unya, sunod. Sunod ana, ako na mga na contact number migahom ko lang na. Yeah. Ana dayon. Hangtod nga di na ka makuntinto ana, makikita ka na. So the rest of the story. O sa butang
Agoy, guwapo man na. Ang ngayon, jud ko anak, pero mahal man na kaayo. Asag di lang, basta kay ako, ginang pagkitaag, paaging mapalit ko na. Unya, sa diha nga, naay okasyon, mangita jud kag paagi either mag-save ka or mangutang ka para mapalit nimo ng usa ka butang nga wa gyud nimo kinahanglanah. Unya sa diha nga dili nimo na makabot sa maayong paagi ari na pugkas dinaotan. Example, si King Ahab hari naman gyud siya kung una-una to nga hari nagpasabot na nga iya tanang posisyon. Karon nahitabo man, daman na si Bilbi, ato man ang naibawaan nga, nakasiplat man siya, kaniliging mag-una, window shopping ba taba? Tanaw-tanaw niya, uy, lami maning silingan ako diri, gamay ragluna, pero mga tambok ay yung mga tanom. Orag wa siya katulog kay, kanindot may tagba-apil ni sa akong gingarian eh. Ako lang ni siyang hangyoon, paliton ko ni. Unya, kay maoro man gid pud to in town ang iyang kuan, pila ra ka square meters. So, di na siya katulog, pastor. Nag-una-una na yung utok nga, hari ko, ay asayon ra ni. Ang kini pod nga hari, nakabaton pog asawa nga, grabe pod ka manipulative. Pasubo-subo dayon siya. Ingon dayon si Queen Jezebel nga, ayo pag mukoy-mukoy diha, ay, hari ko ka, unsa man day mong problema? Ay kana lagi ato silingan diha, o di mo sugot, ako nang gihangyo diha, nga akong paliton na iyang gamay luna, mahal pa. Di gyud, ay, ang asawa pod nga, diktador kayo, ay sayon ra na. Unsa man magsulbad? Ay, patsara na siya, imuha na daya na. Sinabot. Mao na ang bunga sa covetousness. Ug dili ta kabantay mga kaigsuonan, hayan nga mahitabo sab ni sa ato, usahay atong isibog ang mohon sa atong lote aron nga maangkon nato ng punuan diha sa mahogani mga lubi nga maayo kay pagkatanom. Example lang na siya. Unya, daghang kay mga example sa Bible mga kaigsuonan. Usa lang to si King Ahab. Unya, kahibalot ta sa sugilanon ni King David. Gamay lang pagsiplat niya sa usa ka binuhat nga nakadani pag-ayo sa iyahang mga mata mga kaigsunan. Niabot na siya sa point nga gusto na gyud niya nga maangkon og iyag yung giangkon mga kaigsunan. To the extent na gipatay pa niya ang bana ni Bathsheba. And so many of the stories are like this. Pwede nato magamit nga example si Akan, di ba? That's right. Sa iya man gyud gihilabtan ang kwarta nga dili iya. So ang resulta gyud ana mo resulta gina nga tos kamatayon. Bisag usaw pagtago ng kwarta nga di bisag makitaan. unsaon pa. So makigsuonan nagsugod man na gud nga ganahan gyud ka naman na sa atong leksyon. So dili gyud maayo ang sangputanan, dili man ting lisayp ng ganahan ka pero bantay gyud na kanang pagka makadadanis sa lapi. Usadan siya. That's it. Na-mention biya ako na last week kanang there's nothing wrong with money. No, kay blessing man na siya magamit sa imong mga needs. Pero ang gugma na gani sa salapi, maoy mo hari sa imong kasing-kasing, mahimo kang manipulative, mangita kang paagi, nga kadang gugma sa salapi, mahimo kang creative na imong hunahuna, nga pwede gani kang mapatay, pwede kang muhilo og tao para lang maangkon nimo ang salapi. So, mangawat, manulis. Inguna na usahay mga kaigsuunan ang kadaghanan sa mga krimen nga nahitabo karon when it comes to murder, usahay na agyoy area nga imong makita nga ang tinguha bisan sa kapika sa kinabuhi mga kaigsuonan mo prevail gyud dinha. O niya inguna na kadako kay nga tentasyon kining kwarta mga kaigsuonan. Pero sa ato ning gitan-aw no mahitabo na sa ato kining kailibgon mga kaigsuonan. Covetousness because it first comes to us dinhi gyud mulabay sa atong duha ka mga mata mga kaigsuonan. Unya kung one hita sa world of advertising mga igsuon, diha gyud nakuha pag-ayo ang kaluyahon sa general population mga igsuon. Murag imposible gyud kayo nga walay tawo nga dili matintal sa mga advertisements ug sa mga commercials. Ako moangkon ko ninyo mga kaigsuonan, kitang tanan natay mga kaluyahon ni ana. Speaking of differences between men and women, ang mga babayi muadto na gani sa mall, didto gina makita ilang mga naong sa mga RTWs, didto na sila usahay musuroy na sila dito sa mga kitchenwares. Pero kining mga lalaki adto ni sila sa mga computeran, mga computer supplies, sa sports, sa hardwares, mga cellphones, pero ang cellphone mura og both genders na siya mga kaigsunan. Pero kining mga butanga imposible kayo nga dili ni mohimo og appeal sa ato. Mga color codes mga kaigsunan.
pagtan-aw nimo agi nimo sa business section unya labi na o gabi na unya makita nimo nga properly lighted ang usa ka dako kay nga tindahan. Bisag sa gawas pa lang sa mall makaigsunan, nagsiga-siga na mura naglaway ang imuhang kinailadman makaigsunan nga kini mumalit na sa tab. Bisan pagwa kay kwarta makaigsunan, mura nakagitukoy aron musud yun ka din ha. And that is, generally speaking, humanity's weakness of greed, mga kaigsunan. Ug kinahanglan tang magbantay niya na. Yes, Ma'am Pinky. Dugangan gina nako, Pastor. Nakita po na sa kaaway mga kaigsuonan nga kung dili ta na may mga kauban nato nga dili bitaw madala og usa lang ka advertisement. So kipaagi niya na sa kanang social media, TV sets. Yes. So kanang pagbalik-balik nato og tan-aw sa mga ads kon mga commercial, usa na kapaagi sa gitawag og brainwashing nga ang atong utok bisag wa ta magkinahanglan anang magbalik-balik na nang usa na klase nga sabon na diha, di man may banggalan ta, pero ang akong buti pasabot kanang brainwashing ba nga pabation ka kay maayo man gid siya sila manghimog unsaon nga makapalit ka bisag wa nimo kinahanglan na maimong madumduman. Kini maayo ni masa testingan ko ni. So, usa na kapaagi. Unya katong color coding. Unya, ang mahitabo nga bisag wa kay kwarta, magsalig ka kay gi-promote ni na ay mga offer discount ana credit card. Yes, that's it. Wa ka kabantay nga ang credit card, mayon ka nga pwede ko makapamalit kay credit card ra na wa ko'y kwartang dalon, pero maghampuog nang imong mga sulat, mga notice nga ning overshot na ka sa imong baronon, dako nagag-interest nga baronon. Dako na kay So problema. ang biblical ko andiha nga at first pleasing to the eyes, Yes. something to be desired. May makita nimo nindot magi kayo pero imong tan-aw dili nimo gikinahanglan. Want lang ba? Wala lahi man gud nang imong identify ng Want basic of difference needs. between wants and needs. Usahay magtapok na lang na makigsuonan, magtapunog na lang na sa atong panimalay nga wala day nato gikinahanglan. Unya ato ra ba na magtapunog sa mga garahian nga wa na kay Wala kasudan nato sa imong gikinahanglan sakyanan unya nga mao ang kadtunta needs. nga mga salapi magamit unta na siya sa buhat sa Ginoo. Amen. Basic yun kayo nga. That's right, Dili mga di ita kaigsuonan. magpalabi ana kay wa ta kabalo nga ang gahatag ana gusto unta ang Ginoo makigsunan nga magamit ka na ang mga salapi. Dili kay magtapunog sa ato nga wa nay gamit. Actually, niadto niaging Sabado mga igsoon, nahisgutan namo sa Sabbath School class kung unsa bagyod ang extravagance ug unsa bagyod ang what's necessary. Nay nangutan na, Pastor Dobby, unsaon man nimo na kung daghan gyud kaayo ang kwarta sa isa ka tawo pananglit karon. Kaya niya mo palit og kotse. Unya tan-aw niya nga gwapo kay tong model sa motorcycle, kuha pod siya atong motorcycle nga 150cc, unya gwapo kay suspension. Pagtan-aw niya na po SUV nga bago na po model, kuha na po unya na po iyang van. So nagtapok at least 5 kasakyanan diha sa iyang balay. Unsa man na, Pastor, extravagance ba na siya or covetousness or what's that? Ang atong ikasulti diha mga kaigsunan is depende na siya sa imong purpose. Kung nagpalit kag mga sakyanan nga dili kamutanan mo drive, pananglit, wa na tay question kay kaya man gid mo, sobra man gid ang kwarta. Unya 5 pud mo kabuk ang mo drive nga mo gamit ana kada adlaw, I think that's very practical. Pero kung tuwa ka sa mga syudad nga naay mga adlaw nga dili pwede mo biyahe kining color-coded nga mga plaka, mao na reason nga ang ubang mga panimalay sa mga dagkong syudad tagduha tagtulo ka sakyanan makigsun kay kinahanglan sila nga magdagan adlaw-adlaw. But the point here is sama gihapon sa gisgutan sa parable ni Jesus nga katubi taong buang-buang nga tawo nga nagpatukod og bag-ong mga budiga giguba niya ang mga daan. The only thing here is dili mahimuot ang Ginoo sa kadato ni adtong iyang gipanalanginan nga wa gyud maghuna-huna sa Ginoo bisan gamay. So ang atong gipasabot mga kaigsuonan, bisag unsa kadaghan ang imong kwarta gipalit na nimo ang kutob sa imong gikinahanglan nya dili na wants, give Dili na God needs. that chance mga kaigsuonan kay gipanalanginan kaniya tungod ni anang katuyuan nga dili nimo siya kalimtan. Gusto lang ako basahon ni Okay, Pastor. yeah. Kaning Sige, sa Pastor Gingging. Luke 12, katong isgutan ni bitaw, the parable of the rich fool. Ang parabolo sambingay sa usa ka taong dato
basig na kunahon na mo makigsuonan nga kining among gipangyaw-yaw dili makita sa Bible. Klaro kayo sa verse 21 ang ingon dito. And Jesus concluded, this is how it is with those who pile up riches for themselves but are not rich in God's sight. Yeah. Subot pasabot nga nagtigom kalag bahandi dinhi para sa kalibutan pero dili ka dato dito sa langit. Ngano man tungod kay man kana kay- mga butang nga dili man nimo napapahimos lang tanan. Ingon siya nganong gitawag og buang ning tawana? Hoy buang, karong gabi na kwaon ako ang imong kinabuhi. Ganong ginganlan siya sa Ginoo buang tungod kay nagsigi kag tigom og bahandi pero wala may sayop ng maingon ka pastor nga mo palit og sa sakyanan di Yeah, ko mo sayop. that's Di right. na sayop. Kay imo man ang galamiton pero sobra na sa imong gikinahanglan wala ni nimo gamita unya imo lang nang itapon og diha dayon walay gamit dili nimo na magamit sa buhat sa Ginoo mo nang sayop diha. Yeah, that's Kadalo naman na siya. Di, Okay. naamang mga tao nga, di lang mo ngalan. Mag-afford sila. Dili lang ginasayop. Naa sila yung hobby nga Mag-collect. mag-collect sila og tanang modelo gikan pa sa pagka-invento sa sakyanan. So naapod sila dakong yard ana. Para sa ko there's nothing wrong in Wala that. na sayop. Yeah. Wa man pod siya nangutang, wa pod siya nagpasubo Wala sa pod uban. siya nangawat. Oo. So entitled siya ana. The only thing nga gipainumduman ta sa Biblia, Balance. na dili lang unta po ta kalimot sa buhat sa Ginoo. Kana. Oo. That's right. So ayaw ninyo misunderstood mga kaigsuonan. Actually, hapit na ta moabot sa halftime nga mag-break ta mga igsuon. Pero sa dili pa ta mo break, amo ning ipasipot nga punto mga kaigsuonan. Kadaghan kaayo sa mga adunahan nga mga sakop sa iglesia. And we appreciate their gesture nga wala gyud nila pasagdi ang buhat sa Ginoo. Kana. So, mas mudaghan pag yun hinuon ang panalangin nga gaabot-abot sa Ginoo alang niining atong mga kaigsunan. Kudos kaninyo mga kaigsunan nga gipanalanginan sa Ginoo. And in fact, ang uban sa ilaha mo pamatuod yun mga kaigsunan nga niangat sila sa ilahang panginabuhi sa ilang mga negosyo tungod kay naay daghang kay mga project sa simbahan nga ilahang gisuportahan. And because of this, God is able to be glorified mga kaigsuonan gumikan sa panalangin nga niabot sa iya mga katawhan. Mag-break sa ta mga igsoon, ayaw ka mughawa din ha, mubalik ang takna sa pagtuon. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel. Welcome back mga higala. Niyarang gihapon kamo nagsunod sa takna sa pagtuon. Atong balikan kining ato ang gibiyaan nga diskusyon kaganina nga naglami na kayo mga igsoon. Mulukso ta dinhi sa prosperity gospel. Kining prosperity gospel mga kaigsunan sikat kay ni siya karon sa dagko kayong mga city churches labi na gyud sa laing mga nasod mga igsoon. And I think it's coming also here in the Philippines. Kining prosperity gospel nga pagtulunan mga kaigsunan is all about kung matinud-anon ka sa Ginoo, why imposible alang kaniya og dili sab mahitabo nga mapobre ang tawo nga matinud-anon sa Ginoo. That's prosperity gospel. Tungod kay kung ang imong relasyon sa Ginoo kuno tulid, why problema suod mo sa Ginoo, punon ka gyud niya sa panalangin, pinasikad po ni mga kaigsuonan sa daghang mga saad diha sa Biblia. But just exactly what it is mga igsuon, it looks like na ay problema ni ining prosperity gospel. Atong ipa-define ni Pastor Gingging mga igsuon ang problema ni ining nga gospel. Ang prosperity gospel makigsunan nagapamatuod nga if you are faithful to God, God will make you wealthy. Sa ato pa, kung matinumanon ka sa Ginoo, kung imo lang sundon ang sa Ginoo, mahimo kang dato. Theologically, pastor, ang Ginoo gusto magyud nga mahimo kang haruhay. Yeah. Pero wala nagpasabot nga wala nag-ingon diha nga tanan nga matinumanon sa Ginoo mahimong dato. Dili man tingali nana.
So gusto lang nako nga naay mga reaksyon gamay sa dili pa ko mohatag sa ako ang kuan. Ako mo rin ako ana, Pastor. Yes, yes. Okay? Una sa tanan, sa 3 John 2, ingon ang Bala kasulatan, Beloved, I wish above all things that you may prosper, not only in health, but also in material things. So, design na sa Ginoo nga magmauswagon ta. Maingon man nga mag-iswagon ta sa espirituanon nga aspito. So, sa diha nga magmauswagon ta, nakita pod sa Ginoo diha sa Mateo 10:25 o sa Lucas 18:25 nga may tendensya ang tao nga murag tulbagbag siya kung malumsan na siya sa sumala sa atong pagtuon ganina. Yes, yes. Malumsan siya sa kadato aning yutaa kay ang kadato mo involved man na siya og dungog. Usahay kanang lust of the flesh, lust of the eyes and pride of life. So kana siyang mga butang nga mulungo sa usa ka tawo nga gipanalanginan na sa Ginoo. Of course na ay mga exemption ana. So nakita sab na sa Ginoo nga kung daghanon niya ang mga dato, saan naman lang nagiingon sa Mateo nga mas maayo pang kamilyo kay makalusot pa sa bangag sa lungag sa dagom. Yeah. So nagpasabot na nga mahimong bugat sa katao ang mahimong faithful sa Ginoo kung malumsan siya sa mga bahandi aning kalibutan. So ang Okay. prosperity gospel murag ang Ginoo kuno murag vending machine ba? Nga dili mo hatag ang Ginoo og panalangin kun dili ka mohatag niya. Mura pag inana. So the more you give, the more you receive. Muhatag sa kas Ginoo aron panalangin ng kaniya dili man nga ana ang Ginoo. Not necessarily mangyod nga muhatag tas Ginoo. Ang kondisyon ning prosperity gospel mga kaigsunan, magmatinud-anon kas Ginoo, sunod ka siyang kabubuton, tuman ka sa mga sugo, kay siya na mooy mo padagaya sa iyang panalangin kanimo. And which is very common mga kaigsunan nga nasilsil ni usahay sa atong mga unahuna. Ang uban gani sa ato muhatag og panaad sa Ginoo, nga Ginoo sugod karon mo perfect na kog attendance sa tanang mga adlaw ting simba, bisan ang iway bisag sundown kay na ako'y pangayoon sa imuha. This I think Pastor Gingging Perfect example. Perfect example, dili Prosperity vending gospel. machine ang Ginoo, dili ingon nga imo siyang tagaan og pugi points Pabor. aron iya kang bayran sa imuhang pagkamayon. No, it's not like that mga kaigsunan. Otherwise, this will be salvation by works in a sense. Unya kung atong tanawon pud mga kaigsunan, this would be in a sense bribery mga kaigsunan. Okay. Dili ka ingon nga muhatag sa matinud-anon ni kapulo og sa madagayaon nga halad aron pun-on pugkas Ginoo sa iyahang mga panalangin sa pagkaagi nga wa na kay kabutangan sa iyahang ipanghatag nimo. Yes, that's a promise mga kaigsunan, but if you dwell in that, nagpasabot na nga gibribe nimo ang Ginoo, and God could never be bribed. Instead mga igsuon, gihimo nato na tungod kay gikan na sa atong kasing-kasing. In addition to that, Pastor, nahimo nga conditional lang atong pagkamatinumanon. Kana. Because That's you are it. expecting something in Gusto return na ko from ni the basahon. Lord. Oo. Basahon ako ni. God can shower us with material blessings, but He won't do it because of what we give Him. Ang Ginoo kuno maghatag nato mga material nga mga panalangin, pero dili siya maghatag nato aron nga tungod kay naghatag ta niya. God loves a cheerful giver. Correct. Sa ato pa, naghatag ta tungod kay nahigugma ta niya, naghatag ta kay naatay relasyon niya. Lahi man ang manghatag ka, sama gud atong giingon nimo Ate Pinky, tagaan ko ning tawhana kay makabalos ni nako. Di ba manghatag lang ta kay aron naay makabalos nato, dili man inana ang Ginoo. Musugot tag sa dili, malipay gyud ang Ginoo nga maghatagon ta sama sa iyang gigamit sa mga taga Macedonia. Ang taga Macedonia dato sila pobre. Perti nilang pobreha pero they give exceedingly. Extra yun ang ilang paghatag. Nga, nalipay ang Ginoo ba nga bisan, hinumdum ka atong babaeng balo? Usap po na kay Mo nang illustration. gitawag sa sacrificial giving. Oh, bisag wala sila ang ilang kasing-kasing unsa man gyud mangyatagon. It is not the amount, it is the heart ang pinaka-importante makaigsuonan kay mag-unsa man ang imong gihatag peting dakuha pero pagpasigwar di ay. Di po, mas ang nabilin dako pag yun sa imong gihatag. So ang imong paghatag ang imong motibo mo na pinaka-importante nga naa kay kasing-kasing sa paghatag. Dili kay aron nga tagaan kag balos Yeah, Ginoo. ang point ani mga kaigsunan, kung muhatag ta, kana bitong wala na to gisukod. Kana Kanang sinukod mangun nga paghatag mga kaigsunan, it means naa kay gipaabot nga balos. We give
not because we desire something in return, but because it is the right thing to do, mga kaigsoon. Mao man ang giingon rin sa atong lesson. Kahatag ta kay mao nay sakto, dili tungod kay natay gipaabot nga balos. So, Nevertheless, dili po ta magunahon na nga magmatinumanon ko kay aron ko padalanginan kay makalimot man punta nga sa Jehova righteous man in the Bible, pero despite sa iyang pagkamatinuhon o pagkamatarong, doon na siya mga pagsulay nga naagian sa kinabuhi. So dili na siya mo garantiya nga we will use God for our purpose, but let God use us for His purpose. Correct. Wapo kay nga point, mga kaigsuonan. Sa atong lesson karon, gihisgutan din nga basin baya nagtan-aw tang atong ipanag-ing mga igsuon nga kadtong mga tawo nga matinud-anon sa Ginoo iyang gipadagaya pahinunog samot. What about those who are faithful to God pero kun imong tan-awon simple lang gihapon kayo ang kinabuhi, nara gihapon nagpuyo sa payag, tuara bisikleta lang gihapon ang sakyanan. Makaingon bata nga wa ni sila gipanalanginan sa Ginoo. Unya kadtong mga tao nga wa gyud magbali-bali sa Ginoo, negosyo ra gyud na pero pirti naman hinuong datua. Unsa naman gyud ang equation niini pastor? Tagay daw mi og saktong tubag ni ining mga isyuha. By the way, mga kaigsuonan, part gihapon ni siya sa prosperity gospel. Dili tungod kay ikaw matinud-anon nga padlambuon gika og maayo sa Ginoo sa tanang mga butang. It's not like that. Ngano man, ang tinuod nga lintunganay sa kinabuhi, mga kaigsunan, dili lang dinhini ning kalibutan na. Ang tinuod nga balos to at tatanan dito mamuyo sa langit sa walay katapusan, mga kaigsunan. Pero habi ninyo, kining pobre og dato, mga kaigsunan, as long as he has God in his heart, that will spell out the best quality sa iyang kinabuhi, mga kaigsunan. Ang kalipay, dili nimo maihap sa imong kwarta. Na ako'y nadawat nga year-end message gikan sa atong daghang mga higala, mga kaigsunan, gipadala sa messenger. Giingon didto, ang maturity daw sa tao mao ang pag-ilan niya sa diferensya sa pagkadato sa kwarta ug sa kadato. Giingon dito, ayaw tudloi ang imong bata nga modato kay aron inigkadagko nila dili sila mo kwenta sa presyo sa usa ka butang kundili sa bili or the value of things, mga kaigsuonan. Unya dinhi ato na dayong mahibaluan sumpay didto sa talumpati, mga igsuon, nga ang kalainan kuno sa sakyanan nga aircon og sa sakyanan nga kagang-kagang maura mang abuta. Ang paglingkod nimo diha sa eroplano sa economy ka nga dili gyud nimo ma-recline, kung i-compare nimo didto sa business class, business class, inig kahagsa sa eroplano, parehas ramong pataya. So the best thing that we need to learn here, mga kaigsunan, mao nga sigurado nato ang atong relasyon sa Ginoo. Seek ye first the kingdom of God. 2 Corinthians 4:18, Pastor, gusto na ko basahon. Palihog og basa, Pastor. So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. Since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Yeah. So ang dili nato makita, kanang mga makita, temporary na, makaisunan. Walay klarong pagkasulti. Kanang mga butang yes kalibutang, temporary na siya. Wala po tanang ingon nga di ta magkinahanglan, ana. Correct. Pero kung mao na magadala nimo ngadto sa kalaglagan, wala na kadagalantaw sa mga butang nga langit noon. Mao na delikado kaayo. Mao ni ang gihimo nga activity sa kaaway, mga kaigsunan. Naatay mga matatanan. Tinaw kayo nga atong paglantaw sa mga butang. Pero all he does is to blur our vision, mga igsoon. Emphasis na siya, mga igsoon, naana sa tong lesson. Iyag yung tuyuon nga muhalap ang atong pananaw, mga kaigsunan. Mao ni Pastor. Yeah. Mao ni akong kanabang uksa ko ang dako kay ko nga concern ani. Kay sa akong observation, gamay ra gyud ang nakakita, gitawag ni blurred spiritual eyesight. Ang ilabang panglantaw, naa sila'y mata, pero wa sila'y vision. Spiritual vision. Yeah. Quotation ni Helen Keller, Helen Keller nga, the worst thing that can happen to a person in this world, he has the eyes that can see, but he has no spiritual vision or no vision at all.
So akong nakita nga ang usa ka tawo ang iyang pagdawat sa kamatuoran more on material ra nga makatagbaw ra sa iyang pagbati sa kagutom ug ubang pangbutang nga dinhi ra ba ninyo taa ba? Sama sa binhi nga natugdon sa sampinit, pag-abot sa pagsulay, pag-abot sa kagutom, o pag-abot sa balatian, di gid na siya malahutay. Kaya nga naman, ang iyang hunahuna, diri ra manggod aning yutaa. Nakabsan siya anang spiritual vision. So, dili ta mahibulong nga naay mga tao o mga bag-ong nabautismuhan nga pag-abot anang pagsulaya, pastor, di dagid mo simba. Okay. O mo na nga, saan man nato na? Mao ni gitawag nato nga ang tubag diha mga igsoon na blur ang ilahang spiritual vision mga kaigsunan. So mura og dili kayo nato mahatagan bitaw og distinction og unsa ba gyud ang atong priority between heaven or temporal satisfaction mga kaigsunan. Gamay ra kayo, thin line lang gyud na nga nag-ulang niya ng duha. Pero po dako kayong tendency nga mas palabihon nato kining temporal things inay sa mga butang nga gitawag nato og eternal mga kaigsunan. Basahon ako ni Pastor. Ingon din blurred spiritual eyesight puts eternal salvation in jeopardy. It is not enough to keep Jesus in view. We must keep him in focus. Amen. Sa tupat kanang blurred kaayo, say man god nganong ma-blurred makaigsunan, nganong gitawag og gitawag blurred spiritual eyesight. Wala may giya sa balang espiritu ngano man ang imong focus kalibutanon ra man gyud nga mga butang. Yeah. So mas mulabaw gyud ang imong handom sa mga bahandi sa mga butang sa kalibutan. Nalimot ka nga naa pa di ay kaluwasan nga naghulat sa unahan. Yeah. Mao nay mga butang makigsuonan nga dili makita. Abi nimo naghatag og warning ang Ginoo ana sa ato nga unsaon Grabe gid kabugat ni nga lesson ba? Nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan. Di ba? Mampingki, unsay sumpay ganiana. Mawala imong kalag. Mapildi ang imong kaugalingong kalag. So, gamay ra gid kay value day makaigsunan ang mga butang kalibutanon. Why? Because it's very temporary. Pagkatapos nining kalibutan ng makaigsunan, alright, butan nato madugay pa mobalik ang Ginoo. Pero kita, mga matay sa dili madugay mga igsuon. So, kung focus lang sa tanan nga ni ara dinhi nya we could not go beyond unsay gidesire sa Ginoo para sa ato nga didto ta sa langit makaigsunan. That's a very big problem. Mag-unsa man kun maangkon nimo ang tibuok kalibutan ug mapildi ang imong kalag. That's the question. Bitaw, Pastor Hesbon, ako lang gusto nang i-insert ni sa application ani nga punto ba. Nga kanang blurred spiritual eyesight. Usahay na yung mga kaigsuonan nga isakripisyo pa nila ang relasyon sa iyang isig katao o sa iyang isig kaigsuon. Bahalag guba ang relasyon. Bahala pa ng igsuon nagdili kadtog langit basta kay ang ako lang giginan siya makasiguro. Inana ba mas imong self ato ang imo lang yung kaugalingon imong tan-awon bitaw nga masakripisyo nimo nga bahalag mawala ang inyong relasyon basta kay ginansya gyud ko. Inana bitaw. Ako isayad sa imo anang example. That is really true and it is Ibaylo very nimo imong tragic. eternal salvation. Ana. Okay. Usa ka ginikanan nga daghag kabtangan. Nahitabo nga namatay siya nga wa say last will. Ang nabilin nga mga anak nagburo ka na, sinumbungan na sa korte sa makaangkon ani. Ang uban gani mo manipulate gid sila nga pangwao ng mga titulo. Kay aron nga way bawat ning manghod, way bawat ning way kalibutan sa mga pagprocess ana. So makasusubog gyud kaayo ba nga imbes unta puntong gidikanan sa wa pa siya namatay, iya na untang bahinon daan kay daghan man gid sa kabtangan. So sa diha nga nagunaw na siya nga basin og di pa siya mamatay niya gusto pud giyahon lang sa tanan kay aron way magsamok niya mga anak so naagyapon ang bottom line murag covetousness gihapon ba dili siya mo padayag nga ang mga anak nagikabahin anak nga panulundon so nahimo nang dakong gubot. Okay. To the extent nga magpinatsanay ang magsuon. Kay nga naman wa naman maklaro ay ilang bahin ani. Di man pud ganahan ang kwan nga salay mo daog-daog sa salay mo. Kining application sa lesson at Grabe fix no, no. Mampingki na agid to isulbad ka ng problema ha. I remember one story bahitungod sa usa ka Sikh sa Middle East mga kaigsunan. Namatay siya who was leaving his 3 sons with this will. Unya ang pinaka kana kay may last will man. Yeah, ang pinakalami kay nilang gamit niya tong panahon na kining kamilyo.
And he happens to have 17 camels makaigsunan. Pero ang nakanindot sa iyahang last will kay matod pa sa iya ang kamagulangan tagaan niya sa katunga sa tanan niyang kamilyo. Ang ikaduha, tagaan niya sa 1/3 sa tanan niyang kamilyo. Ug ang ikatulo, tagaan niya sa siyam ka kamilyo na ay iyang usa, 1/9. So pagkamatay sa Sheikh, naghunahuna na ning tulo ka anak, pila man ang katunga sa 17? Unom og tunga, so na isa nga pikason. Nya pila may 1/3. Yun siya, mga 5 kapin. Ang 1/9 siguro na isa. Pero unsaon man, wag sila mahimpos kung unsaon nila pagbahin. Nilabay ang sukasimana, nagdagko ng tingog until na ay usa ka peasant nga nilabay mga kaigsuonan sa ilang balay. Imagine, 17 ka camel, si kagubtan. Naa siya dalang usa ka kamilyo, kining peasant mga kaigsuonan. Naniid siya kung sa'y problema. Siya, hala, kagubot ituod ang last will sa ilang tatay. Siya, anyway, kining akong camel, di ko man ni magamit. Ako na lang i-donate. O sige, iipon na diya sa inyo. Basig makasulbad ni sa inyong problema. So, nadungagan og usa makaigsunan, nahimong 18. So, ingon na magwang. Katunga ako. walo. Siyam kabok akong kwaon. Okay? Ingon ang ikaduha, 1/3 ang ako. Pila yang kwaon? Unom. So, nagkuha siyag unom. Unya ang kamanghuran, 1/9, duha yaha. So, nagkuha siyag duha. So, siyam, gipunan og duha, pila? Gipunan og unom, 15, gipunan og duha, 17. So, Plus 17. Ingon, nabilin pang usa, ingon sila, usawa man nato ni nga diin man nato ni magamit. Ingon din tong dumuluong. Pisan. Di naman na niya magamit, ambi na lang na. So, nasulbad ang problema makaigsunan to the problem of greed. It is being solved by your willingness to give and Contentment. mga kaigsunan. And the moral of the story is actually, kung ikaw naghatag, mura og mauli gyud sa imo ang imong gihatag mga kaigsunan. So, that's right. Dako gyud kayong problema kining imong isakripisyo ang relasyon tungod lang sa kwarta mga kaigsunan, baylo sa mga butang that has of eternal value. Mampingki. Arita, kay murag nga atong panahon, gamay naman lang yun. Anita sa solusyon aning mga problema sa gitag og pagkadalo, og pagkamakup-akupon, og ang gugma sa salapi. Kanang pagkadalo og pagkahakog, unsa may kalainan na parehara na? Dalo og pagkahakog? Murag synonym ra na very sila. synonymous. Selfishness and covetousness? Mao ba na, kanang di dalo, ba? murag dili kay na siya lalom, pero ang hakog, murag Kanang covetousness, mao ginay tinubdan sa tanang sala. Di ba? Kumkum gina kay siya ang pagka-covetous kanang kuan kay manipulative man gyud kana, mahimo kag tanang paagi kanang pagkadalo murag og sak pagkaon pa na di kumangatag Butang na, ang labi mga butang. kana lang magpanos-panos inyo ha, murag ingon ana lang ba. Yeah. Unya. Ang giingon dinhi kining self-control. Mao ni siya pinakalabing maayo nga tambal gawa sa atong pag-ampo nga ang grasya sa Ginoo mo prevail gyud sa atong kinabuhi kay usa man nato pagbaton aning pagpugong sa kaugalingon aning mga butanga kung walay grasya ang Ginoo. Yeah, amen. Actually, kining mga butanga mga kaigsunan, ang pinakasikreto ra gyud dinhi ang pag-invite ra gyud nimo sa balang espiritu nga mohatag og control sa imong kinabuhi. Kay kini manggong spiritual eyesight, no, kung ma-blur na ni siya. Kung gusto tang mobalik sa vision nga 2020 mga kaigsuonan, bisag unsa kalayo tin-aw pa kayo ang imong panglantaw, it simply needs what is from the word spiritual eyesight. Kay espirituhanon man siya nga panglantaw mga kaigsuonan, nagkinahanglan siya sa tabang sa espiritu. Kung di gyud nato imbitaron Pastor Gingging ang balang ang giingon diha sa lesson makaigsuonan, di kita matudloan. dili na nako usbo na. Ingon diha sa lesson nga self-control is essentially the surrender to the divine control. Yeah, that's it. So kana kadalo, kahakog kana tanan naa man na sa atong lesson makaigsuonan. Dili gyud na mahimo kun walay Ginoo. Kita tanan mabiktima man kita na. Wala exempted ana. Pero naay Ginoo makaigsuonan divine control, sama ng divine control through the Holy Spirit. Kung walay espiritu sa atong kinabuhi makaigsuonan, wala gyud ta. So ang Ginoo ra gyud bahala. Siya lay bahala atong itugyan ang atong kinabuhi niya
o tanan idugang na sa Ginoo Napo ko niya. idugang anak pastor, ang hapit na sa panapos. Mao ni ang akong nakita mga kaigsuonan nga kung ang atong panglantaw ani ra ging yutaa. Natural lang ang atong tumong mao gyud ang puno nato ang atong mga kaugalingon sa mga butang aning yutaa. Kay mao ra man ang atong handom. Dinhi ra man gitataman. So mo na hinungdan nga magpuno ta ka dinhi ra gitataman. Apan di ay kung ang atong tumong mao ang langit. Kining mga butang nga ato karong gisugdan pagtigom alang sa tong kaugalingon, may nahihinyay na siyang kahabwa. Kay ngano man mahimo na siyang kabugat di tag atog langit. Nakuha ninyo ang buta ko ipasabot? Yes. So ang buot pasabot ni Ma'am Pinky mga igsuon, kining atong kinabuhiag gipuno gid ka sa Ginoo aron makahabwa ka sa imuhang mga panalangin ngadto sa uban. Amen. So kanara gyud, gipanalaginan ka aron mahimo kang panalangin. Gikan pa na sa panahon ni Abraham mga kaigsuonan, gipanalanginan ko ikaw aron ang bisan kinsa nga mailalom sa imong balong-balong ang mga tawo nga moduol kanimo mapanalanginan usab. And that was the intention of God for Abraham mga kaigsuonan. Mao sa gihapon ka na ang iyang intention alang kanato karon. Ang tambal ra gyud nga gitambag sa atong leksyon aron matulian kining atong pagkadaluan. Greed. Kini ra gyud pagkamanggihatagon Mami Pinky. Amen. Generosity, contentment. Contentment and generosity. Makontento ka kay kung di man gud ka makontento Pastor Gingging, di ka ganahan manghatag. Naalam ko idugang gamay lagi sige, kay sige. pastor. Sa tapuson na nato Mag-ingon ang atong lesson makaigsunan, Bible study, prayer and Christian service can build a defense against natural inclinations like greed. Sa ato pa padayon kag tuon sa pulong sa Ginoo, motubo man kasi imong espirituhanon ana. Yes, that's it. Katong gitawag nga blurred spiritual eyesight, wala naman to. Kaya nga naman, Biblia, then mainampuon ka, Christian service, tabang ka sa uban, kay unsaon nimo pagtabang og di ka magyatagon, so mohatag yun ka. So, kontento ka. So, naani mo tanan, bisan pag unsa nimo kadato, unya na kay Ginoo, balance kayo. Kompleto makigsuunan. Kay Amen. mag-unsa man ang dato ka, nya wa kay tabang-tabang sa buhat. So, akong challenge, Pastor, Yeah. sa mga naminaw karon bisag unsa ang imong tinuohan higala naa kay daghang bahandi ang sekreto ra gyud sa kalipay gamita na sa buhat sa Ginoo Amen. aron daghan ang tawo maandam sa pagbalik sa Ginoo. Yes, Og that's dugang it. po dana, Ana, Pastor. Ma'am Pinky. Ayaw pili ang imong nga tagan nga moingon ka nga akong tagan ani ang akong mga parintira. Ang tanang makabalo sa ako akong dili, pili hinuon kadtong dili makabalo sa imuha. Okay, ato ning sipungon kining mga nindot kayo nga mga panghuna-huna mga kaigsunan. Sa dili pa kami manamilit kaninyo hangtod sa sunod higayon, ani ang panapos nga statement nga mong ibili ni ining weekend mga kaigsunan. Sa tanang nga panalangin sa Ginoo sa ato nga mo iyang kabubuton sa atong kinabuhi, iya ginang ipadagaya mga kaigsunan gumikan sa dako kayo niyang gugma alang siyang mga kaanakan. Kamu nga may mga anak, kamu nga mga ginikanan, makarelate mo niya ng butanga kung kinsa ang Dios sa ato. So, unsa man gyud may limit ba gyud ang atong pagpaningkamot, ang atong pagtigom ug bahandi. Wala eh. Ang tambag mga kaigsunan mao ra gini. Earn as much as you can, save as much as you can, and lastly, give as much as you can. Amen. Kung pinagi ni mga butanga mga kaigsunan, sigurado nga magmalipayon kita sa atong pakigsalmot alang sa buhat sa Ginoo. Panalangin ni gikan kaniya, ipailig nato ngadto sa uban ang Ginoo mabungahon diha sa iyang buluhaton gumikan sa imo ug sa ako nga mga panalangin nga iyang gihatag nato ug manghinaot kami ug usa ka malipayon ug bulahan nga weekend sa tanan ang Ginoo magauban kaninyo. Ato kining pagatapuson mga kaigsunan pinaagi sa pagampo apan sa dili pa nato ni pagahimuon Awit. ani kining halad sa musika. God
with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Among gamahanan og magiloyon nga Dios tagiya ikaw sa among kinabuhi. Among gipasalamatan ikaw sa tanan nga kadagaya nga imong gipatagamtam kanamo niining kinabuhi. Bisan pa ang kinabuhi lamang amoy tinubdan sa among kusog, sa among pangimplyo, sa among mga patigayon, pakigrelasyon, ug sa bisan unsa nga paagi nga kami makakaplag og bahandi, kining tanan gikan kanimo o Dios ug gipasalamatan namo ikaw sa tanang butang nga imong gibubo sa imong mga katawan. Nining mga taknaa, pinasahi nga pag-ampo alang sa among mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga nagsunod sa pagtuon niining materyales alang sa eskwela sa Batika. Panalangin ang among mga Sabbath School teachers, ang mga kaigsuonan nga nagapaningkamot nga uswag diha sa ilang panginabuhi. Pun-a kami sa imong mga panalangin ilabi na gyud niining tuiga. Ug itugot ang among kasing-kasing mangandoy sa pagalagad kanimo dili tungod kay nangayo kami sa imong panalangin kundi tungod sa kadagaya nga among nadawat gikan kanimo. Ug salamat nga pinaagi sa imong grasya ug balang espiritu ug sa imong gahom mahimo kaming matinud-anon sa mga butang nga imong gipiyal kanamo. Kining tanan namo itugyan ug laoban nga madawat sa ngalan ng gahom ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Amen. Something new today. God will make a way where there seemed to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side with love and strength for each new day. He will make a way. God will make a way where there seemed to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side with love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. God will make a way. Ay, kalimot man. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.